Isip ng Pilipinas. Walang pag-ibig, malas na silanganan, palab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Upang hinirang, buyan hanggang pag-ibig, sa mandulubig, di ka masisiin, sa dagat at bundok, sa sibuyan, sa langit mo'y buhay. Malinagang tula at awit sa panay minamahal. Ang ismag ng matawat mo'y tagumpay na nagtinili. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw kalipan sila, mo'y alawin sa piling. Ang ligaya lang ko ay mag-aakit, mamamatay lang dahil sa'yo. Maayong buntag! Kumusta na ang unang adlaw sa ikaupat nga semana? Maayo! Sa dili pa ko magpadayon, magampo sa ta. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. You knit me together in my mother's womb. You knit me together in my mother's womb. I praise you, I praise you. You knit me together in my mother's womb. Because I am fearfully and wonderfully made. Because I am fearfully and wonderfully made. I praise you, I praise you. You knit me together in my mother's womb. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Kagahapon, naghisgot ta kabahin sa mga butang nga kaya na ninyong pagabuhaton. Dili nato kalimtan nga ang maong butang hinatag kana sa Ginoo. Mao nga dili nato ikauwaw ug aduna kita niini. Ug dili nato hikalimtan ang pagpalambo sa maong mga butang nga kaya natong pagabuhaton aron sa ingon ato kining mabuhat ug matudlo sa uban. Unsa ganito nga mga butang nga kaya na ninyong pagabuhaton? Pagsayaw, pagkanta, pagdibuho, pagbasa, pagtula, pagkumpleto sa mga pasos ug uban pa. Sakto. Sa ako nang gikaingon, ato kining palambuon aron sa ingon, ato kining matudlo sa uban. Kay ang pagtudlo sa isig kaingon makapalipay sa Ginoo nga mao'y naghatag sa tanan nga mga butang nga kaya na natong pagabuhaton. Karong adlaw, ato na usab nga pagahisgutan ang lain nga mga butang. Andam na ba nga maminaw? Maayo. Agi og dugang sa inyong mga nakatunan og mga butang nga kaya na ninyong pagabuhaton. Magpakita ako og mga letra, numero ug mga grupo sa mga pulong. Ang inyong unyang pagabuhaton, inyong tan-awon og tubagon kung unsa o asa ang mga nalahi. Andam na? Maayo. Mao kini ang unang duha ka grupo nga mga numero. Asa niini ang mga numero nga nalahi? Sakto. Ang ikaduha nga mga grupo nga mga letra. Asa niini ang letra nga nalahi? Sakto. Ang ikatulo o katapusan nga grupo nga mga pulong. Asa niini ang mga nalahi? Sakto. Sa inyong unyang unang buluhaton, inyong linginan ang letra nga nalahi sulod sa kahon. Andam na? Maayo.
ug sa inyo unyang ikaduha nga buluhaton, inyong kuluran og asol ang nalahi nga numero. Andam na? Maayo. Karon kay nahuman na ang tanan natong mga buluhaton. Ato na usab uli ang atong mga gamit balik sa tagsa-tagsa ka mga plastic box. Andam na? Maayo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love entrust me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Yehey! Lainaw sab nga adlaw ang nahuman. Manghinaot ako nga aduna kamoy nakatunan pinaagi ni ining instructional video. Kini si Teacher Alma ang inyong magtutudlo nga magaingon. Daghang salamat ug hangtod sa sunod nga higayon. Bye!